Naman, sir. Oo. Nga na, di ko maghigda ako doon. Tarong salida eh. Kapoy kay yaw-yaw dapat nagsinugdanan pa lang. Tinubatay na binunugay. May pakadiha, kay patanaw-tanaw lang kang TV, ako di kapoy lang ko diri mo, trabaho pa ko unya. Lain pa yato. Magkuha na ikong katabang, di kapoy na ko ang trabaho sa balay, uy, mo duty pa ko. Kukuha ko to katabang, unsa naman ang katabang na pod, bayrono na pod lain. Na, unsa naman atong wa samot away matigo man eh. Sige, trabaho. Sige ra magaglingkod na, katabangan di ko nimo. Di mas maayo pa magmuha kong katabang. Di lagi ko masugot lagi kay dugang na sa bayranan, gasto na pod na unsa. Sago ka saryo, nga may na lang to maka tabang-tabang na to. Ako na yung sildo rin na ikaw. Di lagi kanang isweldos katabang, ipalit lang na nato konsumo kay mabuhat man gyapon na tong trabaho diri sa balay. Ayaw na lang diha og kuan pa kay padung na diri ang katabang. Yabag man siya, paulion sa ko to. Labot ri paulion ko to, ingno na usab ang unahon na day. I changed my mind. Ayaw Change me. Saryo kay padung na lagi to diri. Yun lang, paulion sa ko na. Ay, muna di ay. Ali day. Mao na to katabang. Kine? Oh, mao ni. Suroy. Mo ko lagi na akong katabang. Day kay mo duty ra ba ko ron? Nya paligid sa kubi og kanang Ako'y- ano nya pakana sir nimo ha. Sige. Ayaw na pag ino pagposa niyo. Ali na ko. Sir. Kuan, lingkod siya. Unya na. Lingkod siya. Mag-stalk mag-stalk ba? Unsa man, sir? Kanang ako dire yung balaya. Ay problema dire ha kanang ayaw ka uwaw dire ha. Ayaw jud ka uwaw dire kay kanang pamilya ra man kita dire tanan ha. Oh, unsay kauno namo, mao say kauno ninyo ha. Unya kanang usar tag CR pod ha. Usar tag CR. Nya ayaw ka kulba dire kay bisig mangulba imong heart ba. Ha? Nya kanang unsa man Magluto pa ko, sir. sige, pagluto na. Kay mangaon ta. Lamias giluto nimo sa. Maayong digay ka maluto day. Kilawi, sir. Okay ra ba, sir? Ha? Okay ra kayo? Ay, sir, ari pagtanaw, sir. Ha? Dili pagtanaw. Oo. Lami ka na ay. Okay ka timpla? Okay ra, sir. Okay ra kayo? Thank you, sir. Oh. Lami ka na kanon. Manilig sa ko, sir. Kaya wala ra gyud silig-silig ko akong asawa. May rasang nagkuha oy, tapulana akong asawa gyud. Sige naglingkod. Yan ang salida. Mana ako dyan ni nasugo niya nga magkuhag mid. Sir, Tabang. asa yung silig, sir? Tanawa ko na rin sila oh. Magising natumba kasagaran, matumba manggod. Wala. Wala, sir. Tara, sir. Magaling kang kupal ka. Unahadri. Paana ma dito gawas. Ana, sir. Oh. Avita, sir. Kabalo kita ka, sir. Kana tarungan silhig. Nya kanang buhok nimo para dili magsamo. Ana siya. Ana. Kana. Magsamo kay imong buhok, nagsilig nimo ba? Mamugong, sir. Oo. Mamugong. Mas layo. Ako. Pigi, pamugong lang, pamugong. Ana para hapsay kay ba ulo mo samot ka gugwapa day inday oy kanang mamugong ka. Salamat. Kana sawang kano kana siya. Kana digid ko ang buhok ba. Naman, sir. Oo. Nga na, di ko maghigda ako doon Okay, para dili samok ba?
Tubig, sir. Minum ka Ade, tubig. okay ra, ako ra kuha. Ako ra kuha. Ah, Butang lang na diha. Diri lang, sir. Diha lang na. Ipuson ko ni sir. Ayo diha lang na. Mga basura din, sir. Inday, napadere Inday oh. Tatag kayo. Wala naman to, sir. Dala. Katag. Oh my God! Wow! Eh, kadire man god kasagaran ay bata mga silingan dire mangare ba. Tapay. Na kato mag to sapatos dato. Oh. No para sapatos kuan ganoy. Oh. Nah, katag kay Inday. Kuha. Ikaw mo sa pamilya ta dire gud anar na siya gid. Kanang Inday. Kanang Inday, kanang wala man ang mga diri ba. Sir. Pahangyo tabi. Kita bitang duha diri kabalak ko. Oh my God. Tuwa na sikreto. Mahadlok mo ko, sir. Kadlok uy. Saling na ko tagaan kay kwarta. Pila, sir. 5K. Naguman. Kausa lang. Oh, pag-usa lang ha. Sige, tatas kwarto. Ako ang patio ng CCTV. Ana. A few minutes later. Agay. Animal ka. Di manday ka, Inday. Binabae manday ka. Agay. Kita akong kigol. Madeng akong asawa. Di magsilo sa mo. Gibilin na yung kadere. Siya nakasiksi. Kugan kang dako. Samre kay ulok mas dako. Pagkiri mo sa kuha. Ako pa imong gibirahan. Imis ako imong birahan mo. Pasensya, sir. Yung dol-dol. Sir, si Jason dahil ko. Ako ikap pa, Jason. Pauli na dito sa inyo, ha? Ako natandugan. Bagay akong kigol. Sir, si ma'am, sir. Ako'y bahala to. Ako'y bahala. Ha? Sige lang, nakatilaw naman sa kunin mo, sir. Ayaw. Balik pa ganyan. Sir, kalimut bayad, sir. 5K de, sir. Sunto kung di kang mayota ka, ikay mo bayad ako kaya ako yung gigamit. Ha? Ha?